Ang himpilan na pinagkakatiwalaan at pinapakinggan sa iba't ibang sulok ng bansa, Luzon, Visayas at Mindanao, and anywhere in the world via Facebook Live at live streaming. 94.5 K5 News FM Calripo, 100.9 K5 News FM Rojas City, 88.7 K5 News FM Iloilo City, 103.9 K5 News FM Bacolod City, 97.7 K5 News FM Dumaguete City, 103.1 K5 News FM Tacloban, 107.1 K5 News FM Olongapo City. Ito ang himpilan na kampiyon sa balita, kampiyon sa musika, kampiyon sa drama, kampiyon sa komentaryo at kampiyon sa serbisyo publiko. Sa Cagayan de Oro, 89.3 K5 News FM, championing the lives of the Filipino. Pag-asa at tuwa ayong mababati. Atid namin sa inyo serbisyong totoo, serbisyong may puso sa kampiyon na radyo. Tulong malasakit at pagmamahalan, walang kinakatakutan sa bawat laban. Sama-samang isigaw, buong mundo'y mapapawaw. Wow! May puso! Ito ang K5 News FM, kami ang K5 News FM, tayo ang K5 News FM Philippines. K5 News FM, ang kampiyon sa show! Luzon, Visayas, Mindanao, everybody says wow! Nakikinig sa radyo, ito ang totoo. Sa bawat Pilipino, Tagalog, Bisaya, Ilonggo, Waray, Ilocano, serbisyo, may puso sa kampiyon na radyo. K5 News FM, ito ang radyo ko, ito ang radyo ko, ito ang K5 News FM. Kami ang K5 News FM, tayo ang K5 News FM. Ito ang radyo ko, may puso. sama-sama tayo sa pagserbisyo, walang iwanan, tagumpay ay makakamtan. Tunay na K5 numero 1 sa inyong mga puso. Hatid namin sa inyo serbisyong totoo, serbisyong may puso sa kampiyon na radyo. Balik na drama, musika at kasiyahan, walang kinakatakutan sa bawat laban. sama-samang isigaw, sama-sama, buong mundo'y mapapawaw. Para sa kampiyon na istasyon, K5 News FM. Ito ang K5 News FM, kami ang K5 News FM, tayo ang K5 News FM Philippines. Ito ang K5 News FM, kami ang K5 News FM, tayo ang K5 News FM Philippines. Ito ang radyo ko, Ito
ang radyo ko. Kampiyon na radyo! K5 News FM, championing the lives of the Filipino. Tera noon, K5 News FM na ngayon. Ito ang kampiyon nga istasyon. K5 News FM, championing the lives of the Filipino. Kahit saan, kahit kailan, ang pinapakinggan. K5 News FM. Number one, ang himpilan ng sambayanan. K5 News FM. Championing the lives of the Filipino. Live mula sa bulwagang balita ng K5 News FM. K5 News FM. Narito na ang mga nagbabagang mga balitang lokal sa iba't ibang bahagi ng bansa. Balita sa international, palakasan, entertainment at balitang negosyo sa DTX500 Morning Newscast. DTX500 Morning Newscast. At ngayon, narito na ang inyong K5 Newscast team. Bandera noon K5 News FM na ngayon. Oras, alas 6:01 na. Sa sayang nga kabuntagon. At ang oras mga K5 ito sa may kamuton sa DTX500. Ang number 1 panguntra sa visceral fat. Ay nyo sa mapalit sa inyong mga sugi butika parmasya sa inyong mga dapit. Ning adlaw nga Miyerkules, January 8, 2025. Mabuhay Philippines, Luzon, Visayas, Mindanao o sa Tibok Kalibutan. Live direktamente sa Tanimutangan sa regional headquarters sa K5 News FM sa Nagbayan sa Cagayan de Oro sa Northern Mindanao. Pabatiw sa 90.5 Energy FM sa Nagbayan sa Ingon sa Northeastern Mindanao. Iman sa CFM 107.5 sa probinsya sa Bukidnon, Central Mindanao. Mabatiw sa worldwide, netwide, bayan www.amfmph.com. Makita sa itong Facebook man YouTube channel. Ikaw sa itong Android TV. Search lang ang K5 News FM Cagayan de Oro 89.3. Kini ang DTX500 Morning and Newscast. Kami inyong mga K5 dating balita. K5 Buddy FROI Lumasag. O K5 sa ELLEVERA. O natasalan sa itong mga balita karaga buntaga. Sa itong mga balita lokal, SEGURIDAD alang sa TRASLACION sa ITOM na NAZARENO. PAHUGTAN. Samta mga pasahero luwas sa PELIGRO human nga milahos ang scene nga gikarga sa MULTICAB sa BINTANA sa MINIBUS. Sa itong nga balita regional, sugdan na sa LTO hinguog ang PANGDAKOP sa mga laging truck na nagparking kilid sa National Highway Road sa Mount David. O gaminor di edad nga lalaki nagpakamatay tungod giingong gibiyaan sa uyab. Sa namalitang National Firecrackers injury sa Pilipinas, MISAKA na sa 843. Og inflation rate sa Pilipinas sa December 2024 mitaas. Sa namalitang international, kapin 265 kamaresidente sa US nawalang supply sa kuryente tungod sa winter storm. Og France nakataho og unang kaso sa bagong variant sa Mpox. Sa business news, pagtaas sa presyo sa produktong petrolyo, ipatuman kagahapong adlaw. O guluhan sa balitang sports, Jeremy Pacquiao back to game sa bulan sa Pebrero. Sa balita showbiz, Barbie Portesa, fresh. Human sa break-up nila ni Jack Roberto. O guluhan sa balitang kakaiba, dog couple ginakasal sa China. Dinitos detalye sa mga balita na ito mga balita lokal. Balitang lokal. Ang mga balita lokal ito sa may kaubuton sa DTX500. Ang number 1 panguntra sa sakit na diabetes. Ngayon sa mapalit sa inyong mga suging butika parmasya nationwide. K5 gihug ko na pahugtan ang seguridad sa TRASLACION sa ITOM na NAZARENO karong umabot Enero 8 na 9
kapin 700 ka personay matupang gikan sa naganyang ahensya ay magkatagar masiguro galuwasan sa limuto. Naglangkob kini sa Armed Forces of the Philippines, Task Force Diamond, Philippine Coast Guard, Bureau of Fire Protection, Civil Disturbance Management, o quick reaction sa team. Libuan ka mga libutong imaamot nga mudag sa simbahan ana sa beach sa Grand Position sa ITOM na Nazareno. Gibutang ni Pro-10 spokesperson Major Joan Navarro. Andam na ikabulisan ng ubang pang-ahensya ara mapadayon ng malinawon na manhapsay nga selebrasyon sa traslasyon. At ang mabinana ba ni Pro-10 spokesperson Major Joan Navarro. Parado na ang ato ang mga security measures kay kahuman sa sunod ni adlaw nga kapistahan sa atong ITOM na Nazareno. Ang gusto sa atong regional director na si Brigadier General Jason Carpio de Guzman is kaning kayong to ensure nga wala kayong mga insidente nga kriminalidad o uban pa nga mga insidente ang mahitabo during the kaning pag-celebrate no sa mamang ang pahig ni Pro-10 spokesperson Major Joan Navarro. Sa laing bahin, luwas sa peligro ang mga pasahero human mahitabo ang insidente diin milahos ang scene nga gikarga sa usa ka multicab ngadto sa bintana sa minibus. Ang aksidente natigayon sa crossing Makanhan, Barangay Carmen ubos sa flyover sa wala nga bahin ning syudad. Naila ang driver sa multicab nga si RJ Urapa, 30 anyos ug residente sa Barangay Bonbon. Samtang ang 40 anyos nga driver sa minibus naila nga si Jonard Latayada, taga Tagpangi, Cagayan de Oro City. Base sa investigasyon ni Patrolman Julimer Henterone sa Kokpo Traffic Enforcement Unit, napakyasa ang brake sa multicab ug wala na tukma sa driver ang distansya sa minibus nga iyang gisundan. Hinungdan nga kalit ang panagbangga. Walay natalang samaran sa maong insidente apan gihangyo sa mga otoridad ang mga motorista nga magmatngon aron nga malikayan ang susamang aksidente. Atong paminawon ang pamahayag gikan ni Patrolman Henterone. Ang atong initial na naimbestiga gamin na pag sa statement sa driver sa katong nagdala og scene is wala daw kaayo ni hawid o ayo ang iyang brake. Mao to ang resulta nga ni lahos ang Ang tipik sa pamahayag gikan ni Patrolman Julimer Henterone sa Kokpo, TEU. Dugang balita lokal, hatod sa may kabutan sa D3 Banyo. Ang D3 nga doon ay BCO. Ang BCO na doon ay D3. O sa natural antiviral, antibacterial specialist. Ngayon sa mapalit sa inyong mga suging butikang parmasa nationwide. Imas pinagadoon ng klinika ni Alternatibo Medicina and Wellness Center. Diya sa nagbayan sa Ingog. Ang pinagadoon ng klinika ni Alternatibo Medicina and Wellness Center. Alam amutang sa Doña Graciana Street, doon sa bus terminal, dakbayan sa Ingog. K5 reactivate na ang Regional Joint Security and Control Center sa Pro-10 sa Multipurpose Hall. Camp First Lieutenant Vicente Alagar nga nagtimaan sa seryosong pag-andam alang sa May 12, 2025 national and local elections. Isa na nga si Attorney Renato Magbutay, ang Regional Election Director sa Commission on Elections, ang nag-preside sa magkaliukan kauban ng representante gikan sa deputized agencies sama sa Armed Forces of the Philippines, Philippine National Police, Regional Office 10, Nicon Pro 10, ang Philippine Coast Guard District Northern Mindanao. Mato pa ni Pro 10 spokesperson Major Joan Navarro ang reactivation sa RJSCC na tingwa nga masigurong kalinaw man kausay sa proseso sa piliay kini ang lakang laki ang preparasyon alang sa pagsugod sa campaign period karong Domingo. Atong paminahon ang pahay ni Pro-10 spokesperson Major Joan Navarro. May ipahigayon nga reactivation sa RJSCC or kaning Regional Joint Security Control Center. Diin it will be chaired by none less than our Regional Election Director ni si Arturo Magbutay, kauban ang ato ang line agencies sa PNP, sa AFP o Philippine Coast Guard. Ang tumutinguhan sa pag-reactivate sa maong RJSCC aron para kini sa security preparations nato sa umaabot ang midterm. Ang bayan ng Pro-10 spokesperson Major Joan Navarro.
Malipayon si Mayor Rolando Clarix Uy tungod sa desisyon sa City Finance Department nga palugwayan ang operating hours sa Business Registration Center sa City Tourism Hall. Isayran nga mag-operate kini sugod alas 8 sa buntag hangtod alas 7 sa gabi. Lunes hangtod Biyernes alas 5 sa hapon sa Sabado ug Domingo. Diin mas daghang negosyante ang mahatagan og higayon sa pag-renew sa business permits. Giaghat usab ni City Treasurer Jasmine Maagad o BPLO Chief Jason Adaza ang paggamit sa online billing ingon man payment system aron nga mapadali ang mga transaksyon. Tuwagang balita lokal, hatod sa may kabotan sa Mighty C o sa ka-alkaline vitamin C, imas DTX Coffee Mix, nakagabi ka na, naka-detox ka pa. Inyo sa mapalit sa inyo mga suking butikang parmasya nationwide. Iyo mas pinagadoon ng klinika de alternatibo medisina in the Wellness Center. Yan sa nagbayan sa Valencia, pinagadoon ng klinika de alternatibo medisina and Wellness Center. Manabamutan sa Valencia City Farmers Market, Poblacion, Valencia City, diya sa probinsya sa Bukidnon. Kay Pagi Basidanan ni Police Lieutenant Colonel Nerfi Balmoria sa Kokpo ang publiko nga posibleng mag-signal jamming sa TRASLACION 2025 sa Enero 9. Gikan alas 5 hanggang alas 8 sa buntag. Isip kabahin kini sa security measure alas sa ruta nga maglakip sa Dalan Fernandez, Venezuelan Recto Street. Napainomdong usab si Reverend Monsignor Parcios Cabuno. Ngay moon ang pahalok o nga pagpahawid sa panyo sa icon panahon sa novena tungod sa magdili nini sa adlaw sa TRASLACION. Dito sa itong balita regional. O karon sa balitang regional hatod kanato sa Mighty C the alkaline vitamin C dinita sa K5 Hingoog. Sugdan na sa LTO Hingoog ang pagpangdakop sa mga logging truck nga magparking sa kilid sa National Highway Road. Sa detalye K5 Luis Ruiz K5 mo. Gigabutyag ni Land Transportation Office Hingoog District Officer Miss Marisa Cardo nga ilang hatagan sa pagtagad ang illegal nga pagparada sa mga dagkong mga sakinan diha sa shouldering sa National Highway ning Dakbayan. Kini ang ipasalig nga aksyon sa opisyal atol sa netigayong pakiginabi baguhay pa lamang saysay pa ni Ma'am Cardo na sumala sa balaod nga ginadili gayud ang pagparking diha sa mga shouldering sa atong kadalanan. Matud pa nga sugdan na nila ang pagpanubay sa maong violations sa mga naasoy nga mga sakyanan. Gipanawagan usab sa opisyal ang nagkadaiyang mga kumpanya nga responsable sa pagplastar sa mga linya nga gikutay sa mga poste nga imonitor usab nila ang mga naglaylay nga mga wiring. So, mag-resume naman ni, data may order nga magsugod ka ng adlawa. Oh, kana. So, amo ginasik na po kay gibawal namo din na kabayan. Amo Agoy. ginanghugot siya pagbawal ako din mismo ang pangunay diya pagsuroy. Halos adlaw-adlaw ko na sila pagtan-o. Makita ka gibawal mo gina diya. Bawal mo gina sila. Dili lang kay dinakabayan, dili kay diya lang sa agayan. Entire Philippines, bawal gina sila magparking sa atong kadalanan. Kaya naman sila yung mga designated parking areas. Alang sa DTX500 Newscast, gikan din sa Hingoog City, Misamis Oriental. Kini si K5 Luis Ruiz para sa kampiyon nga balita, Serbisyo Publiko Galingawan sa syudad sa Hingoog, K5 News FM. Diretso sa K5 News FM Bayawan, minoridad na lalaki nagpakamatay tungod sa gingong gibiyaan sa uyab. K5 Robin Jean Fonseca, kampiyon na Italia, K5 muna. Patay ang isang minor de edad at junior high school na lalaki matapos magpatiwakal sa barangay ng Bayawan City kahapon ng umaga Martes, Enero 7, 2025. Sa panayam ng K5 News FM Bayawan sa ina ng biktima, alas 5 ng umaga nang pumunta ito sa CR, nakita niya ang kanyang anak sa puno ng kahoy, agad itong nilapitan dahil akala nito'y umihilang ito at nang madatnan nito'y nakatali na ang lieg at nakabitay na ito sa puno at malamig na ang bangkay na katawan. Agad siyang humingi ng tulong sa mga kapitbahay ngunit huli na ang lahat. Pinaniniwala ang kamatay ito dahil iniwan umano ng kanyang kasintahan. Ibinunyag ng pamilya na nakita nila sa messenger gamit ang cellphone ng biktima na nagchat ito sa kanyang kasinta at sinabing iniwan siya nito. Nakita rin nila na nagchat pa ito sa kanyang kaibigan at sinabi na siya'y magpapakamatay. Dagdag pa ng mga magulang, isang mabait na bata ang kanilang anak at pangarap nitong maging isang pulis. Sa ngayon, nakaburol na ang bangkay ng minor de edad sa kanilang tahanan. Para sa DTX500 Morning Newscast, ito si K5, Robin Jean Fonseca para sa Kampiyon na Balita, Serbisyo
Serbisyo Publiko at Kasiyahan sa Bayawan, K5 News FM. Katapos ang balitang regional, senior citizen patay human matrap sa sunog sa balay dito sa Lapus District, Iloilo City. Sa detalye, K5 Jenny Kauyunan, K5 mo. Patay ang 68 anyos na ginang matapos matrap sa kanilang nasusunog na bahay sa Barangay Rizal, Lapuzur, Iloilo City. Kinilala ang biktima kay Susan Aituna, bedridden, at nakitang nakahiga na lamang sa ilalim ng kanyang higaan. Base sa inisyal na impormasyon na nakuha ng K5 News FM Iloilo, natrap ang biktima sa kanilang bahay dahil di agad na rescue ang matanda sa mabilis na paglaki ng apoy. Labis naman ang paghihinagpis ng pamilya sa sinapit ng kanilang kamag-anak. At para sa K5 Network News, ako si K5 Jenny Kauyunan para sa kampyon na balita, serbisyo publiko at kasiyahan sa bawat Pilipino. K5 News FM. Balitang National. Sa detalye sa itong Balitan Nasional, hatod sa may kaboton sa Klinika Spore Biotics. Patuloy kaya ng constipation, human UTI. Tumari kanunay sa Klinika Spore Biotics. Ngayon sa mapalit sa inyong mga suking butika parmasya nationwide. Mga K5 MISAKA na sa 843 ang ginatibugang iyam sa mga biktima sa pambuto gikan Disyembre 22. Alas 6 sa buntag sa Lunes, Enero 6, tuig 2025, kinipasi sa Department of Health. Isa na nusab kami abot na sa upat ang ihap sa nangamatay sa pambuto. Matod sa ahensya, 499 ang dibugang kaso ang edad 19 anyos pa ubos. Samtang 344 ang nag-edad 20 anyos pa ubos. Ang kwitis na wabiling na nag-unang inungdan sa injuries. Tungos pabuto gisundan sa Buga, Yaman 5-star. Hisayran nga ang datos gikan sa 62 ka sentinel sites nag-monitor sa ahensya alang sa firecracker-related incident. Samtang inflation rate sa Pilipinas sa December 2024 mitaas. Hisayran nga ang inflation rate sa nasod misaka na ngadto sa 2.9% sa December. Base kini sa Philippine Statistics Authority. Mas taas kini sa 2.5% nga natala niadto November sa milabayng tuig. Ang nagunang rason sa paspas nga pagsaka mao ang presyo sa pabalay, tubig, elektrisidad, ingon man sa gas. Dogang Balitan Nasional, ipatuman sa Philippine National Police ang nationwide gun ban. Karong Enero 12 humana sa magsugod sa election period alang sa midterm polls karong tuiga. Ang gun ban kamahin sa mga lakang sa seguridad alang sa 2025 national and local elections. Magpabilin sa lugar hangtod sa Hunyo 11. Ibutang sa ni PNP spokesperson Police Brigadier General China Pardo nga paigayon sila og checkpoint operations sa mga strategic na mga dapit. Isip kabayos paningkamot na masiguro ang seguridad sa eleksyon. Isa na ganitong Hunyo sa mga tuig andam ang PNP alang sa 2025 elections. Hingila sa kabilisan ng tulo kamaaktibo nga pribadong armadong grupo sa Central Luzon, Central Visayas, Mindanao. Iman ang 5 ka potensyal nga PAG sa Tibok Luzon, Visayas, iman din sa pulo sa Mindanao. Katapos sa detalye sa balitang nasyonal, magsugod karong adlaw ang online registration alang sa 2025 digitalization o localized bar examinations. Ang pamahayag sa Korte Suprema nga ang bar exams gikatakdang ipahigayon sa nagkadaiyang testing centers sa nasod. Sugod niadtong sugod karong Setyembre 7, 10 o 14, CSC Associate Justice Ami Lazaro Javier mo'y gitudlo nga chairperson sa 2025 examination ug ang bar examination fee mo kantidad og 12,800 pesos matag aplikante. Matod ni Javier nga ang online application ala sa 2025 bar examination pinaagi sa barista mamahimong ma-access sa Philippine Judiciary Platform ug magsugod sila sa pagdawat sa mga aplikasyon gikan sa alas 8 sa buntag karong adlaw ug matapos kini alas 3 sa hapon sa Marso 17. Balita International.
Sa detalye sa itong balitang international, hatod sa may kaubuton sa Extend Food Supplement for Men para sa banang kunlaban ng pamatagalan na inyo sa mapalit sa inyong mga suking butika parmasya nationwide. Mga K5, kapin 265,000 karesidente sa US ano wala sa kuryente tungod sa snowstorm. Pipilang mga estado sa US ang apid napiktuhan sa winter storm. Mga Virginia, Kentucky, Indiana, West Virginia, ewan Illinois. Apektado sa ang negosyo sa Washington DC. Din muabot sa 16 kapulgada nga snow ang natala dito na bida. Daga mga airlines ang apektado sa nga adunay kapin o sa kagatos ka mga flights ang nakansila o dalangan sa mga airlines sa O'Hare, sa Chicago, Reagan National, Dulles International, naman Baltimore, Washington International, ang National Weather Station kon NWS. Mingon ng snowstorm muluntad og mas dugay og masinati sa daghanang bahin sa US. Sa katapusang bahin sa balitang international, nakatala ang France sa ilang pinakaunang kaso sa bagong variant sa Mpox Clade 1B sa rehiyon sa Brittany. Hisayran nga ang individual nga nataptan walay travel history sa Central Africa apan adunay kontak sa duha ka tawo nga gikan sa maong lugar. Ang Mpox mamahimong makuha pinaagi sa close physical contact o maresulta kung mo resulta og mga sintomas sama sa hilana tingon man sakit sa tutunlan o mga samad sa panit. Ang World Health Organization usab nga nagdeklara usab og Mpox isip usa ka global emergency niadtong bulan sa Agosto og nagpaalerto sa publiko niadtong Nobyembre tungod sa pagkaylap niini. Balitang negosyo. Sa atong business news, mga K5 sunod-sunod nagibatuman sa mga oil companies ang pag-usbaw sa presyo sa mga produkto sa petrolyo sa unang simana sa 2025. Kagapon na alas 6 sa buntag, gibatuman ang 1.40 nga pagtaas matag litro sa diesel. Ang ay piso sab nga pagtaas sa matag litro sa gasolina, ilman sa kerosene, ganoon ay piso kuna 1 peso sa pagtaas sa matag litro. O sa sinungdan, ngagitinaw sa Department of Energy maong pagtaas sa pinanglan sa gasolina sa Estados Unidos iman dito sa Europa. Pag ito yung foreign exchange rate, United States 58.26, Japanese yen 0.369, United Kingdom 72.96, Hong Kong dollar 7.5, Switzerland 64.0, Eman Canadian dollar 40.65, Singaporean dollar 42.73, Australia con Australian dollar 36.37, Bahrain 154.59. Yan sa itong balitang sports. Atong balitang sports, yaton sumay kauboton sa Klinika Deo Fresh. Alang sa umot og puting nga ilok na inyo sa mapalit sa inyong mga suking butika parmasya nationwide. Kay pamisaran nga si Jeremy the Juggernaut Pakitio mobalik sa MMA ring karong buwan sa Pebrero. Si Pakitio makiglaban kang Ibrahim Dawib sa 3-round bantamweight MMA fight. One fight night 28 sa Lumpini Stadium dito sa Bangkok, Thailand karong Pebrero 8. Kaya naman walang gipili ni Pakatio si Wang Shu pinagi sa ka rear hobo choke. Din ito sa balitang showbiz mga ka-K5. Balitang entertainment. O karon detalye sa balitang showbiz sa nato sa Day of Fresh ingon man sa DTX Beauty Show para sa balat na sobrang soft and smooth. Nagpa-beauty treatment ang actress nga si Barbie Forteza kinihuman nga may katap ang balita o gikumpirma nga bulag na sila sa iyang longtime boyfriend kon 7-year ex-boyfriend nga si Jack Roberto. Sa Instagram, gipaambit ni Barbie ang iyang litrato sulod sa usa ka beauty clinic.
fresh start. Caption pa ni Barbie. Sa laing post, gi-share usab ni Barbie ang hulagway sa iyang bagong manicured nails. My skin is always slayable and giving. Matod pa ni Barbie, tungod niini, laing-laing reaksyon ang gipadayag sa mga netizen kalabot sa mga post sa nasampit nga actress. Balitang Extra Special. Mga ka-K5, ang atong balitang di basta-basta. Balitang kakaiba. Nagyatod sa may kaubuton sa DTX Beauty Soap. Alang sa panit nga smooth na smooth. Murag kang K5 sa ELLEVERA. Mga ka-K5, ginakasal, matod pa mag-uyab nga per baby dito sa Shanghai, China. Kini ang gingong makasana all tungod sa mas una pang gikasal ang per babies kaysa mga tamili na mga single nga individual. Ayay! Patama yun. Sa dog wedding, ano na sa professional nga photographer nga magkuha-gulagway sa mga per babies. Makaingon sa mga complete package ang kasal sa mga dog couple din ano na sa sila cake nga doon na ilahang mga naong kingong sobra kauso ang dog wedding din ano na taas sa schedule sa dog wedding nga naa dito sa China. Wow, sana all. Tapos ulit mga 360 camera ni mga iruan basta mas cute kayo. Bueno, atong recap sa atong resulta sa atong pieces o 3D draw kagapon alas 2047, alas 5, 665, pagka alas 9, 519. Moto'y naglangkom sa atong mga balita karabutaga sa atong DTX500 Morning Newscast. Kami nyo mga K5 nating balita, K5 Body FROI, Lumasag. O K5 sa ELLEVERA. Para sa kampiyon nga balita, Serbisyo Publikong Kalingawan sa Cagayan de Oro, K5 News FM.